Oh! Pero ipaw mo na radyo! Kisa'y tao riya! Nga nung ipaw ang radyo! Naminaw ko eh! Wala, patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng telebisyon. Di anam-anam og pamatay na yung mga sako. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan asa dapit sa atong syudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon ni ako, Padre, kay ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kahag. Ayaw ka kulang. Tanusa ka man mohunong. Hapit ha. Kay hapit ko na sa mahurot tanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kahag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulo. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalos. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Nakalitan ang tanan na nagbilar sa haya ni Amado. Murag nagkuputog armas si Alan. Og nagmusil, ginasmagan ang ulitaw ug unya mitungan sab ang iyang nervyos. Unya miabot ang adlaw nga ilubong na si Amado. Gustong musulti ug mungaab si Alan. Apan dili magkagawa siyang tingog, hantod na kuyapan si Alan. Natingob na ang pagtuo nila ni Sixto ug Roger nga dili angay kabalakan si Alan tungod siyang pagkatalawang. Naghuwate ang hipi sa kapulisan sa bahay sa mga seles. Gusto siyang mutanaw sa pamakak ni Roger bahin sa deed of sale sa iyang auto. Niya ang laing sumpay ni ngatong sugilanon. Kagaw ni Cain! O siya mo'y kalagat. O siya mo'y kalagat, Chief. Final na to, Chief. 1 million ang among ihatag nga reward sa makatudlo kung kinsay nagpatay ni Noy Amado. Dili ka na mo'y akong gianager. Gusto unta kong mutanaw sa deed of sale sa gibaligya ni mong autos taga Davao. Ha? Ha? Ganun na usaban ang imong hunahuna, Chief. O sabay ka po usap sa imong hunahuna, ha? Naastas, Chief. Roger. O ba ni palihog sa taas, Colonel? Sure. Pa. Roger. Tema na unas, Colonel, kay akong pangitaw ng deed of sale. Sa Okay. amo nang gikaingon, Colonel, kung magkatabang kini ron masulbad dayon nato ang nahitabo ni Noy Amado, ako gyung ipakita nimo or may bawon sab nimo ang tanan. Nagduda giday ka ha, nga ako ang maong auto, ha? Curious lang ko, Jer. Kinahanglan masab yun. Kinahanglan sa yun, Colonel. Pa, si Colonel, ha? Ako na mahibaw sa hepe, Roger. Lingkod na, Chief. Thank you.
Abi baya diyop na mo o dili ka na lang yun magtagat sa maong deed of sale. Ay, magkukumbino, Colonel. Oh, no. Dili ko, Mr. Sellers. Salamat. Hangtod karon na. Hangtod karon, Colonel. Dili, gihapon ko magkatuog. Patay na ang suod kayo, kumpare. Mga langit. Bossing. Sa kadayon diri Kikoy, ari agis loyo aron dili ka makita ni Colonel. Okay, bossing. Pagdali Kikoy. Okay, bossing. Hinaot nga dili mo malain, Mr. Celes. Nakasabot pa si mo trabaho, Colonel. May sabot na kay suunod kumpare pag yun nako si Amado. Buhatob ka na may reward ng 1 million. Nagpasalamat ang kapulisan tungod sa inyong pagtabang, Mr. Celes. Bossing. Kikoy, ang una ni mong buhaton, isuod ang mga katabang sa kwarto o abisuhi sila nga wagi magawas. Okay, bossing. Kung mangutana ing na sila nga may hulga ang bay ug delikado nga atong kinabuhi. Okay, bossing. Mo'y hinungdan nga ni ang hipi sa pulis nagpahibaw na to. Okay, bossing. Pagdali, ug balik din ako. Pasensya ka na nga, medyo nadugay, Ibe. Ayaw ka ba na ka, Mr. Celes? Makapaabot ko. Okay ra, ayaw ka ba na ka? Magtimpla tag kape, Kiril. Ayaw na. Salamat na lang, Mr. Celes. Why manggawas di you? Hangtod nga mo ingon si Roger nga manggawas na po. Sige, siri dayo na po dahil. Bojik. Mana? Okay na, Bojik. Ang sunod Kikoy, kinahanglan tuhuan sa tanan nga namatay si Colonel kay giatake. Okay, Bojik. Wa ka ba malimot kung saan Kikoy? Asa yun lang kayo na, Bojik. Kinalalway hangin nga magasun o gawas. Sakyan nila. Good. Makita ganin mo nga malingaw na ang Colonel. Ikaw na'y bahala niya. Kuwang na ko, Bojik. Magtawag ko laing kawan nga magkapugong o mayo sa Kung manawag ka magduda ka ng animal, mabutang patas delikado. Unya, Bojik. Kami mangunay og pugong sa Colonel samtang imo na siyang luokon. Lihog na ta, Bojik. Maabtanong niya ta ni Ma'am Lulit. Sukad, masukad. Mao pa kini ang setback sa atong kapulisan ubos sa akong liderato dinhi sa ato. Tungod sa kamatayon ni Amado, gisundan sa dayon atong saksi unta nga gisud sa ICU ug gipatay. Lakip ang duha ko ka mga pulis namatay sab ug ang kamatayon usab sa may patay sab sa nagpapulis-pulis. Mao nga nakaingon ko nga dili basta-basta kining maong sindikato. Chief! Nana si Roger eh. Hay nang dito sa'yo. Diara, Chip. I hope, wa ka lahi, ha? Wara, Roger. Thank you kayo. Mao kini. Oo. Natagbaw ko pangukay, ana, Chip. Pugi-pugi ka doon niya katil. Pugi-pugi.
Pugay nga usa ka tiil pa, Sixto! Paduway ka, Sir. Kasi yung itlog. Mga langit. Nagdanghag kang Sixto! Baskus brand bago ni Butchik. Guwag ka na. Guwag ka na, good. Agawain na yun, Bosing. Kaya mo lang katapusan na ning hiwin sa Kernel. Kernel, Hipi, paminaw ako. Paminaw. Sakit nga po ni mong itlog sa 6-2. Paminaw. Pasyon sa kaon. Amo ang tanang hitabo, Kernel. Kami mao'y nagpatay ni Amado. Kami mao'y may pasung sa presintosin ko. Amo mga tao ang nadakpan sa animal nga Amado. Bito ay na ang usak, Kernel. Marcos, manok ka din ang mutusik. Wala na sakit mong itlog, sir. Hinom na kikoy! Sinaikan di kaon! Bukal-bukal ka na ko, ha? Sorry, sir. Sorry. Serius na ko, sir. Buhian lang nila ko si Kernel, sir. Uwe! Oops! Paduway. Nabasa man ako. Nakaihin niyo na si Kernel. Mga langit. Paminaw, Kikoy. Isa kayo ni sa siyang auto. Kunya, ikay-drive siyang auto. Umay laing sakyanan nga nagsunod niyo. Dada iyang auto dito sa may mga pine trees. Uya, nakatultol ka sa... Nakatuldol ko, Bosing. Ipuli ni Mugbutang sa Manibila si Kernel nag-abot ni mo dito. Unya, ihagbong ninyo ang iyang auto nga to sa batuon nga pangpang. Bingo. Bingo. Okay, sakto kayo ron. Ngit-ngit na. Roger, magbibiabot. Pwede ito, tanawan ako. Oh, may abutas mamalulit. Daliya. Nilog na kikoy. Ani ko agi sa pikas, sir. Paspas kikoy. Ani na ko, Bosing. Biya tayo din ni Roger. Ikaw na bahala din eh, Francisco. Nakatuog man lagi di Ailey. Hoy! Sixto! Usa man ding basa magkaini din ha, Sixto? Basa ba? Ihi man ni! Ano basa ba niya? Sorry. Wa na kay buot, Sixto! Nagihi ka din he! Damgo ko nga nangihim ko. Resulta na sa imo ka babay, Dor! Mangihi ka na lang sa imo karsones! Maayo kay mito. Mga langit. Sige, magawas na mo. Wala ko yaw siya. Wana. Hoy, pamina mo. Bisan kinsa ninyo, way sultihan ha. Way sultihang lain. Sige, pagawas. Sa inyo mga trabaho, sige na. Bosing, amo tabi. Bigaw kayo. Kami rin diya diri. Amo nang ihagbong ang auto sa akin. Ayaw mo pagdugan eh, Kikoy. Bye. Udia. Ilan ang ihagbong? Kinsa ang bag-ong miabot? Si Flor. Nana si Flor, Nana. May abot na si Flor. Sixto? Dali ba? Roger? Oh. Ano? Sapatos nang nailam sa sofa, no? Tanawa ko ninyo? Oh.
Hain ba? Roger, Isa mo na sapatos. Na ay milagro na hitabo din sa bahay? Nahabilin ang pares nga sapatos sa inyong bisita ganiha? O hipusan na ninyo, Roger, oy. Basig mo balik ang tagiyaan na o puhaon na. Ay, nagdanghag. Bala mo ito ha. Usaman, nahibaw to siya sa atong plano. kita rang tulog na ibaw sa plano kung unsao na to ang hipi. Liwag gina ni Mas Florida. Yan ang hipusan ng para sa sapatos sa kanal. Madelikado o niya taan ang signa. May gadi kasi Flora ang nakikita. Mga langit. Ay, gabiin na, Tis. Ang inyong trabaho ni Bibit. Ako nalang may baw ni Alan, ha? Mingaw na kaayo mo din, Doy Emil. Wala may mga tao kay gidungan man sa katapusan gabi sa hayang katapusan sa pangaji ni Noy Amado. Sagdin na lang. Agwantahon lang. Ato na may Alan. Mo trabaho pa ko. Mabalik lang ulit ako din, Tess! Dali din, Tess! Oh, Bet? O sa'y balita? May text na ko sa Ruli. Nahagpong ko ng auto sa hipi. Sakay ang hipi. Unsa? Jesus, Ginoo ko. Kaluoyin taon sa hipi. Nagkanam ug nagkanam kadako ang problema sa maong dapit tungod sa mahanog anak. May paglaom pa ka nga makuha ni Alan ang hustisya sa kamatayon sa iyang amahan. Unsay ipasabot sa laing linihukan ni Flor. Mga higala, sundan ang kanunay ang uban pa mga sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Kagaw! Ni Kain! Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Direktor Algin Abakita, Spinner Nelson Tandaro, Recording Engineer Aquilo Cesar, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.